Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud ka nato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd. Hinaot ko nga nagas kapis kay sa panglawas. Hinaot ko nga malipayon ka nga nagsunod sa atong pagtuon. O hinaot ko nga daghan mga dagkong butang na itabos imong kinabuhi. Ug buot ka nga communicate ka nako, ayaw pakyasa, email lang o tawag lang diha sa mga numero nga among ihatag, no. Karong adlaw bay no sab ang atong mga hisgutanan. Ang hinaot ko nga kini pakayo sa imong ministry o sa imong paglakaw diha sa espirituhanon nga kinabuhi. Og ang atong hisgutanan, ayaw pasok ka ang imong igsuon sa wala hinungdan nga mga butang. Usbon ko, ayaw pasok ang imong igsuon sa wala hinungdang mga butang. Roma 14:13-23, akong basahon ang Biblia. Busa dili na kita manaway sa usag-usa ug likayan ta ang pagbuhat sa bisan unsa nga makaangin sa atong igsuon sa pagpakasala. Sa akong pagkahiusa sa Ginoong Hesus, sigurado ako nga walay butang mahugaw sa iyang kaugalingon. Apan kung may nagtuo nga hugaw ang usa ka butang, hugaw kini alang kaniya. Kung makadaot kamo sa inyong igsoon tungod sa gikaon ninyo, wala kamo magsunod sa gugma. Ayaw itugot nga ang gikaon ninyo makalaglag sa tawo nga gipakamatyan ni Kristo. Ayaw itugot nga ang giilan ninyong maayo tamayon sa uban. Kaya ang giharian sa Dios dili pagkaon o pag-inom, kundi pagkamatarong, pakigdait o kalipay naghatag sa Espiritu Santo. Og ang nag-alagad kang Kristo nining pagiha kahimutan sa Dios ug sa mga tao. Busa paning kamutan nato sa kanunay ang pagbuhat sa mga butang nga makahatag og kalinaw o kalig-on sa usag-usa. Ayaw laglaga ang gibuhat sa Dios tungod lamang sa kalanon. Mahimong kanon ang tanang pagkaon, apan sayo pang pagkaon sa bisan unsa nga makaangin sa pagpakasala. Dili mayo ang pagkaon og karne o pag-inom og bino o pagbuhat sa bisan unsa nga makaangin sa imong igsuon. Busa ipigi ang imong pagtuo bahin niining mga butanga aron ang Dios raw ikaw ang masayod. Ulahan ang tawo nga wala sudyai sa iyang konsensya sa pagbuhat niini nga butang nga iyang nauyunan. Apan kung mukaon siya nga may pagduha-duha, hukman siya sa Dios kay mikaon siya nga wala ipasikad sa pagtuo og sala ang pagbuhat sa ingon. O kadto igsoon ang pulong sa Dios ug ato kini isaysay. Sama lagi sa atong nanghisgutan sa milabay nga mga paghisgot nato. Mo gyapon kining mga pagkaon, kining mga lain-lain nga mga isyu nga malagi init hinuon kayo kini angayan bata mo kaon ini, angayan bata mo kaon to, angayan bata mo inom ini, angayan bata mo inom ato, apay adlaw nga ato pagasundon. Mo na iyon lang anos akong ta mo pahulay. Ang dapat mo pahulay ta kung magluya na ta puyon tong lawas, dapat pahulay ta. Pinagi sa iyang pagpangalagad sa mga kasimbahanan, padayon nakita ni Pablo ang naglahing pagtuo gabayan sa gitugot o wala gitugot sa mga pagkaon. Mao ni ang mga hisgutanan gyapon nga gihisgutan ni Hesus sa Marcos City 15:23, Lucas 6:4 nga walay mga matang nga pagkaon nga makahugaw kung dili kadtong mga butang nga mogawa sa tao. Makaayon sa tao ang mukaon sa pagkaon nga makahatagan niya kahimsog. Maayo usab ang maglikay siya sa pagkaon makadaot sa iyang panglawas. Kaning mga pagkaon nga makaatake sa tao sa kasing-kasing, makapataas sa iyang dugo. Di na siya maayo kung mora ra mangyapon nagbisyo gyapon, pero mao man lagi lami kun lagi kanon. Gikinahanglan sa usa ka Kristohanon nga maghatag og maayong panag-ignan sa uban. Busa likayan nila magbuhat sa mga butang nga makapandol sa uban og makasala na hinuon kini. Kadtong magtutuong palabi-labihon sa pagkaon ug pag-inom sa walay limitasyon og mapagarbuhon sa ilang kagawasan sa pagkaon
siguro kapandulhay doon, no? Sa mga bag-ong pagtuo, mahimong hinungdan nga matay-og ang pagtuo niini kag Kristo. So kung sugay ka mo kaong sampay na, nya na yung baligsoon gani mo kaong sampay na, makita nimo basin og papandulhay noon. Dili ka maghinampugon apan magpabilin nga ehemplo sa bag-ong magtotoo. Kung dili pwede sa ilaha nga mukaon kag sampay na, ay na lang ipakita, no? Hisgutan ni Pablo ang igreja sa Dios dili pagkaon, dili ilimnon. Mo lagi ni no nagani koy kaagaw nga ang among kanunay hisgutan kay tungod ra ning mga pagkaon. Wala no yung nagkapahimulag no nato no diya sa pagkasinabtanay sa pagtuo kay mo lagi na baboy usay may mga dili ginadili nga kanon. Mo naman oy pananghisgutan no kaning mga adlaw nga pahulay. Mo lagi ni. Pero gingon ang kabalaan sa iglesia sa Dios gipahayag nga dili angayan pag sa ipandi no sa pagkaon, pag-inom o diha sa hulagway sa tao o bahandi o sa mga bahin no kun dili pinagi sa balang espiritu. Ang iyang gugma ang pagkamainantuson, pagkamapayubsanon, katakos na tinghuaon no sa tao nining pagkinabuhi diya sa Ginoo. Sa ato pa dili ining mga pagkaon mo atong importante nga mga himuong isyu. Kay dili kini mo ang pundasyon sa atong kahibalo ni Kristo. Dili sa mga wala hinungdang butang o dili paghatag o pagtagad sa tao nga mao'y gipakamatyan ni Kristo. Ang tao mo atong isentro, dili ka ng mga isulod sa baba sa tao. Mas menungdanon ang kalinaw sa Dios diya sa iglesia kaysa pagtinguha sa kagawasan o pag-impusar sa mga balaod. Pagrespeto sa usag-usa kinahanglan aron mutunhay ang kalinaw sa iglesia o kasimbahanan. Wala dili mo kaon, dili mo inom, dili siya makasala, na dili nato siya sabayon o supakon o dili siya mapandol. Apan kung ang bag-ong magtotoo mo kaon, mo inom nga may pagka alanganin sa konsensya, dili gyapon kini matarong. Bisan pa niya itong uban nga naghimo nini sa kasimbahanan tungod kay ang pagtuo mo ay pinaka-importante kaysa taphong kalinaw. So depende lang gina ang sunong kung sa pagtuo nimo. Ang pagtuo nga gipatuman sa gugma mulabaw kaysa pag tampayayong sa simbahan. Kinsa kadtong mupungo sa pag-impusar sa iyang ginili makadaot sa pagsinabtanay simbahan. So dili na lang ta musaway no. Ato na lang sabton o depende na lagi sa pagtuo. Pagtuo ay basihanan sa atong pagamataro. Pagampo tagsoon. Ginoong Hesus gisimba kanamo tungod sa imong dakong gugma. Walay pagpihig nga gidawat ang mga disipulo sa mga ordinaryong mga mangingisda, mga limbungan, mga maniningil sa buhis, magbabalaod, bisan pa nga naay mga anting-anting. Hiusa mo sila ubos sa kamanduan nga higpit nga gugma. Pasayloa, pasensya ug galang kalinaw. Nabangi kami o pasaylo sa uban bisag sumbra sa 7 ka beses. Amen. Dunay pangutana igsoon unsay pasabot sa bersikulo. Ang giharian sa Dios dili pagkaon, dili pag-inom, kun dili pagkabatarong, pakigdayet ug kalipay nga gihatag sa Espiritu. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.